You are listening to DYLR Lungsuranon Radio Philippines, your station of choice. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Good morning mga kalungsuranon. Ang atong oras karon, alas 10 na ang takna sa kabuntagon. Aduna kabay gitipig ang mga huna-huna o kaha suwestyon sa mga isyong lungsod nun. Kini ang atong tulumanon. Panginlabot. Ang tao, bisan unsa kakabus o kauyamon. Adunay damgo nga magpuyo sa usa ka malinawon o progresibong katilingban. Apan unsaon man nato kini pagkaabot. Atong nabalang paabuton nga itunol kini sa atong mga pinili. Wa ka kita'y papel nga gidanin dakong drama sa pakigbisog alang sa atong tingusbawan. Higala, ikaw, ako, kitang tanan adunay dakong kaakuhan nga musalmot og manginlabot, busag tingog ug ipadayag ang imong opinyon sa nagbagang mga isyong gilantungian. Tungod niini, namugna kini nga atong tulumanon. Panginlabot, pamasin nga mahimo kining imbudo o kaha sandayon nga atong kapadagay dayan sa atong panahon mo guna-una aron ang yang hinay apan kanunay nga tinuo hibatian ug makaabot sa mga hingtungdan. Higala, panginlabot. Mahal nga Ginoo, sa among pag-atubang ning way kasiguruan nga panahon. Among isalig ang among nasyon sa imong way kinutubang pagmahal. Amo kang hangyoon Ginoo. Tagaimi sa maalamon nga panghuna-huna nga magkasabot sa rason nga nung gagisabok sa daghang katilingbanong panuway ang nasyon. Ginoo, unsa may kaayuhan nga imong madagi kaniini. Among giampo ang among mga lideres nga makasabot sa maayong butang nga himuon ug nga sila musulti sa tinuod. Tagai sila sa kagutom ug kauhaw sa imong kaayo. Amo usab nga giampo nga ang tanang butang nga among mahukman nga buhaton para sa nasod gidasig sa imong gugma ug dili sa among hakog ug nga garbo kamaot ug pagdumot. Ginoo, kaluy kaming tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Good morning sa tanan natong mga kaigsuunan nga nagsunod din ng atong tulumanon. Una sa tanan, pasaylo ang awa kami makaprograma kagahapon tungod sa mayuntang mga katarungan nga di mga kalihukan nga di na mo kabalibaran. Mao nga hinaot unta nga kadtong atong mga nagsunod din ng atong programa. Bisan og na-absent may kagahapon, ana gihapon unta nagpaabot. O niya, labi na kadtong dunay text, mga text nga gipadangat diri, base og dunay atong mapunit karong adlaw, aron ato sab kahisgutan dinhi ning atong tulumanon. Adlaw karong Martes, Pebrero 27 na. Hastilan, pila na lang kaadlaw, wa na, Marso na sab. Mga higala, mo na giingon nga maugit tingali nga sa mga balita nga atong nadawat, daghana, bisan dinhi sa Liti, gibalita sa news kagahapon, nga dunay mga barangay kapitan gipusil diha sa ilang kuang yun, barangay dool sa barangay Hul o sa barangay Hul Bato. Sa Liti, diin katong dapita, basta kay dinhi sa Liti, gibalita sa news.
O dili lang kay dinhi sa ato sa litibisan sa ubang pangdapit sa nasod. Doon na nay mga inyong ta ambot ta politika ba ang katuyo ang rason, pero may mga katahap ang uban nga tungod lagi kay nagsingabot na mga sagud ang eleksyon. Apo usa na balang katuig ni. Humani ining 2024 pagka 2025 eleksyon naman sab. Hastilan ra ba ning eleksyon, lami panis humba. Kadaghanan gusto gyud mo entra sa piniliay. Mura manggod og basta maayo ka kaayo mo blanse sa eleksyon kuno, kamao kuno kang manimbang, mura kuno dako kayong posibilidad nga kwarta sa lata. Pero pastilan og unsa na balay personalidad nato nga ang bisan ang atong katungod sa pagpili ato pagyong ibaligya. Mao mabitaw nga karong buntaga daghaning atong mga huhisgutan nga medyo ambot tungod tingali sa grabe nga kalihukan sa pamulitika, tungod sa grabe nga ambisyon, daghan ng mga programa nato sa atong kagamhanan nga ang tuyo o tagtinguha pagsulbad sa mga problema para nga matubag sad ang mga suliran nga giatubang sa mga kaigsuonan tang kabus na sa mga kaigsuonan natong kabus nga unta katagaan og hingpit nga kasulbaran nagpabilin nga problema tungod kay ang atong mga piniling opisyal murag dili ug wa gyud magkasinabot. Bisan gali niining usa ka gatos nga increase. Basta daghan na ang mga nagpabati gyud nga supak. Daghan sab ang mga nagayo nga ihatag na lang. Daghang mga suggestion nga gipabati. Kay gani usa niini sa ato unta yung hisgutan pag-ayo kining pamahayag ni sa usa ka entrepreneur nga si Joy Concepcion nga sa mga nangaging nga mga presidente kuno sa nasod kang Aquino kang kinsa pagkato Ramos ug uban pa nga dunay increase nga gihimo sa mga sweldo sa mga private nga mga institusyon. Gipaagi gyud kuno og inyong taba gikonsulta gyud ang katawhan. Doon na gyud proper nga konsultasyon sa mga kompanya aron nga dili mo islag og mobalhin ngadto sa laing nasod og nya manir mo deklarar og bankruptcy. Mao man gani nga manghinaota kaysa akong nakita pagkakaron, I might be wrong. Tingali abang hinaot ko nga nisipyat ko sa akong analysis. Kay murag dawa gid tingali gyud kahigayunan nga mulusot kini usa ka gatos. Nga naman kay nagkinahanglan man ni og suportar sa gikan sa Kongreso. Kay kini usa ka gatos nga legislated nga wage increase gipasiugdahan man ni sa Senado. Ug niya moy atong pagtuo nga daga bisan inilusot na kali ni daga sa third and final reading, pero daghan sa mga observer, daghan sa mga negosyante in town nga niiyagak nga dili lagi libaglisod sila. Mao man gani nga akong gihisgutan ni adtong Biyernes sa katapusang adlaw nato sa programa sa mayaging semana kining pamahayag nga giluwatan ni Joy Concepcion nga hinay-hinayon sa masundon kuno tong gibuhat niadto kay ako nya ning hisgutan pagkakaron. Kay matud pa niya kana laging wa ba idiretso ginagmay lang usa ug niya may 40 o pila ba kadto ug niya nakasabot man. Kaysa akong tan-aw pagkakaron murag daw na ko'y gibati nga kahatlok nga di gyud mulusot ang usa ka gatos. Kay ang Senado usa ka gatos ang ilang gipalusot nga legislated wage increase sa mga private institution. Pero ang Kongreso gigamian. Ang ilang nga dunay mga kongresista nga may submitted og increase nga 150. Ug unya doon na gali uban nga 350.
Murang nakaingon ko, wa mga nagkalisod mga sa usa ka gatos. Unsa nakahag ang aprobahan maaprubahan sa Kongreso ang 150 o di ba kana 350? Kinsus pila man ka mga kompanya, private companies nga manira. Pila man ka private companies ang mo declare og pangkapsi. Mao nay atong gikabalakan nga sa laktod nga pagkasulti ang Kongreso ug sa Senado as far as kining increase nga 100 murag layo ras tinais manok nga magkasilabot. Kay lahi man ang ila ang sa Senado nga legislated wage increase kagani giaprobahan na nila usa ka gatos. Kaya kinahanglan na lang unta tuog inunta pagpalusot sa inunta balaod sa gikan sa Kongreso nga magsuportar nga mukuyog sa mga legislated wage increase nga gipasar sa Senado. Pero lahi man ang ila, og dili gani 150, 350. Mo nay nakaingon ko nga mura man ay og wa gyud kahigayonan. Sa mga kasugod kagahapon naghimo naman dito. Doon na may joint meeting sila ato naghihapon hisgutan no karon taon-taon. Balikon ko pangumusta namo sa tanan natong mga kaigsuonan dinhi sa Dakbayan sa Ormoc, sa 80 kapin ka mga barangay sa tulo ka dagko nga distrito dinhi sa syudad. Mga pangumusta sab nako sa mga nagkalain-lain nga mga munisipyo sa unom ka munisipyo sa 4 distrito sa tibuok rehiyon 8, Luzon, Visayas ug Mindanao ug ngadto na sa mga kaigsuonan nato, mga pangumusta nato niadtong tuas gawas sa nasod. Kumusta mo kay kaluoy sa Dios kami diri hinay-hinay. Doon na ko gihapoy mga hambin nga mga balatian pero sige lang gihapon ta. Mientras makatingog pa, mientras makasalmod pa ta, pagpabati sa atong huna-huna o pagdawat sa mga opinyon ninyo, aron atong ikapadangat ngadto sa mga pinili sa lungsod, magpaabot kami dinhin ining atong tulumanon pangilabot. Okay, atong sugdan dayon ang atong mga tinagsip sa mga balita, sa pagpunit sa tinagsip sa mga balita. Una nang atong hisgutan, kining mahitungod sa doon na mag text dire o tinuod ba kuno nga wa nay bagyo. Ang text niya dire, Mr. Pipito, good morning Mr. Pipito o Hitler, tinuod ba nga wa nagyoy bagyo? O mahayog ba sana kuha nato kung sa nadawat nato nga report dito sa Pag-asa nga atong nadawat din sa atong tulumanon mao nga wa nay weather disturbance sa mosunod nga 2 ka semana. Dili kay wa nay bagyo. Kanimo nga ikaw nga nag-text kanamo diri karon. Bibot murag dili mawa tingali ning bagyo. Kay naa gali bagyo kuno sa lata. Bagyo cooking oil. Ang balita matud pa dire ha sa nakuha nato nga pamahayag og gipalusot sa Pag-asa wa nay weather disturbance sa mosunod nga 2 ka semana. No, wa kunoy weather disturbance dautan nga panahon nga gipaabot sud nining 2 ka semana sa atong nasod matud pa sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration kung Pag-asa. Si Ana Solis, ang officer in charge sa Pag-asa Climatology and Agrometeorology Division, mingon nga wa kunay national rainfall over there would be battle pa diri usbunta ni sipyat ko sa akong pagbasa. Ana Solis, officer in charge sa Pag-asa, miingon nga doon na kuno'y minimal rainfall sa ubang bahin sa
sa nasod tungod kuno kini sa different weather system. Nakalain-lain kuno lagi nga sistema, weather system sa atong nasod. Tinuod mo na kay di na area nato nga huwaw, doon na say naglunop nga area sa atong nasod. However, there will be hinoon matud pa ni Ana Solis sa Pag-asa nga wa kuno'y low pressure area kung tropical cyclone hangtod sa Marso until March. Unya matud pa niya doon na hinoon kuno'y easterlies and isolated local rains or thunderstorm activities pero minimal. Gawas niya na wa kuno nakita nga weather disturbance sa musunod nga dawa ka semana matud pa ni Ana Solis. Hinoon init nga panahon gipaabot sa pagsuod yung kuno nining buwan sa Marso. Human nining Abril no, pagsuod sa buwan sa Marso gipaabot nga mura kuno init nga panahon. Hindi pagsuod sa Marso. Tungod kay ang northeast monsoon kung amihan nagpadayon man nga medyo mihinay. Ug unya matapos yun kuno karong Marso 21 base sa Pag-asa monitoring. Ato rin timosyon ha. Last year sa miaging tuig amihang na terminate pagka Marso 21. Unya matud pa dire. Last year, amihan terminated on March 21. It will be earlier than March 21 for this year. Masayo-sayo na ikono kay kasami aging tuig ang amihan na ni-terminate ko na hunong niya pagka Marso 21. Pero karon kuno tuig tingalig masayo-sayo matud pa atong ikumparar sa miaging tuig. Ug unya matud pa dire. Ang Pag-asa may warning nga ang hotter ang init nga panahon o dry season ni next month sa sunod nga buwan tungod ni sa El Nino. Hapit almost all provinces in the country will experience the adverse effect of El Nino. Sa ato pa ang tibuok probinsya sa nasod makamatgon kuno og adverse effect sa El Nino kon resulta sa inyong init nga panahon tingali. May this impact by May. RDI, sa ato pa, almost all the provinces in the country will experience the adverse effect of El Nino sa pagsuod yun, labi na sa pagsuod sa buwan sa Mayo. With varying levels of impact in the next few months according to Solis. More than 80 provinces would probably be affected by El Nino, which could lead to dry condition, dry spell, and drought. So, usbon ko ha, matud pa din ni Ana Solis, mga 80 ka probinsya posible nga maapektuhan sa El Nino o unya maka-experience siya og dry condition, dry spell, or drought. O lagi, wow, lagi yun. At the end of January, 41 provinces have already experienced such impact. So, hindi na yung pagkatapos sa buwan sa Enero, mga 41 na kaprobinsya ang medyo nakamatgon niining kainit sa panahon. So, atok nang gihisgutan, tungod niining nagpangutana lagi ni Bibot, nga wa na bay bagyo. Matod pa, wa na weather disturbance sa musunod nga dewa kasibina sa kasibana matod pa sa Pag-asa. Anha lang usa ta diha kutob. But no, og hidaot nga naminaw ka karon di ka samtang naghisgota ni adtong nagtubag sa imong gi-text dire. Okay, ato na sang hinay-hinayon pagpunit kining uban nga tinagsip sa mga balita nga atong napunit karong adlaw. Matod pa dire ambot og mahinayon ba ni kay dunay mga magbabalaod kay sa pagkakaroon karon ang atong mga estudyante moagi man ngadto sa grade 12, no, moabot man og grade 12 usa pa ta magkolehiyo.
Oh. Karon dunay nakuha nato nga impormasyon ani tinagsip sa mga balita nga dunay tinguha ang pipila ka mga magbabalaod nato nga dunay ikandak nga assessment test matud pa dire magkandak og assessment test kadiyot kayo ha. Assessment test, assessment examination para di na kuno mo kinahanglan na muagi ang bata sa grade 11 ug 12 ug kini gilihok na sa pipila ka mga kongresista. Ambot manghinaot nga malusot sa tuod ni aron dili na kaayo madugay-dugay ang pag-college sa atong mga kabataan. Kalipay man nato ni ana kay mo umanay atong damgo nga makahuman gyudayon ang atong mga kabataan. O kunya sunod nga atong nahug naman sad kadiyot lang. Hain na ba tunong akong bullpen diri. Nahug man tingali kadiyot kayo ha. Ako lion kay murag unsa ba di ara. Okay. Sunod nga tinagsip sa balita nga atong nadawat mao nga kining si Presidente Bongbong Marcos Jr. o ang atong Senate President, si Senate President Mig Sobere, murag nagkasabot ni. Murag nagkasabot kini duha nga idungan isabay ang plebisito sa 2025 midterm election. Sa ato pa nga og doon na may plebisito nga himuon idungan ni sa eleksyon karong 2025 kay ang tuyo og tumong niini nga makadaginot ang atong nasod sa gasto. Kay og maghisgot mo tag plebisito dako man og gasto. Gani ang pagpapirma lang ang pagpapirma lang sa ang kada lang pirma nga aron mahinayon ang kon makuan katong People's Initiative og nahinayon pa bisan gani ang TV advertisement migasto o nagahid og 50 million sus maresip unsa nagyud ka ang gasto og plebisito nagyud aktual na nga plebisito mao nga ambot og unsay huna-huna karon sa atong mga kaigsuonan na nagpaminaw nga maayo kay medyo nagkasabot si Presidente Bongbong Marcos ug si Senate President Mig Sobere nga kung ugaling mahinayon man nga dunay plebisito nga himuon ang maong plebisito idungan sa eleksyon sa 2025 aron maminos-minos ang gasto. Okay. Naghisgot naman tag plebisito sa ato pa mahinayon ang tsatsa. Unya si ex-president Digong Duterte murag niusab sa iyang una-una nga okay siya suportado kuno niya ang tsatsa ni PBM ni Presidente Bongbong Marcos basta wa lang kunoy term extension. Sa ato pa, okay siya sa tsatsa, pero walay term extension. Nga sa ato pa, nga hilihukon sa mga naa na sa pwesto pagkakaroon, nga madugay-dugay, diha sila ma-extend ang ilang paglingkod. Mao lang kung maunay, hibalibaran ni Presidente ni kanhi Presidente Digong Duterte. Okay siya sa tsatsa, basta walay term extension. Okay. Lain sab nga tinagsip sa balita, si Presidente Bongbong Marcos miusab siyang pamahayag. Ambot unsaon nato niini, no? Kay ang nguy ako tong pagtuo nga kuhao na gyud sa karsada sa mga kadalanan nato sa nasod ang mga traditional nga jeepney. Pero sa nakuha nato nga balita karong adlaw, si Presidente Bongbong Marcos may usab sa iyang pamahayag nga dili ipa-space out ang
traditional jeepney. Sa ato pa, dako kayong posibilidad nga kadtong mga kompaniyang Pilipino sama sa kompanya sa Francisco, sa Rao ug uban pa nga mga jeepney nga traditional jeepney nga dagdagan diha nga binuhat lang sa nato sa Pilipinas magpabilin sa tingali. Hinoon dili nato kalikayan nga naa nay daghang mga bag-o nga mga sakyanan nga kuwang gikan sa China. Manghinaot lang ta nga kining pamahayag ni Presidente Bongbong Marcos nga dili i-peace out ang traditional nga mga jeepney, makalipay ni sa ato tao mga kaigsuonan. Kay murag kadaghanan kusab, bisan ako, nga nung di man nato mo'y tagaan o higayon nga kanang mga buhat sa nga Pilipino, Filipino-made nga mga jeepneys. Ato lang tagaan og inon ta magbuhat lang ta og kining modelo nga mao'y atong ipasunod sa mga lokal nga mga manufacturer, mga tigbuhat o mga sakyanan dinhi sa ato nga mao'y atong ipasunod kung mao magali atong gusto. Kay imbis adto ta magpalit sa gawas, ang tagaan nato og negosyo ang atong mga kaigsuonang Pilipino nga kamao na ana pagbuhat kay og maghisgot ta nga ihatag nato niining na mga magbubuhat sa sakyanan sa traditional jeepney dinhi sa Pilipinas, ang makapahimos niini mga Pilipino sad nga mga trabahador, mga welder, electrician sa guban pa nga salakton pa makatabang ning pagsulbad sa unemployment nga negosyo nga problema nga giatubang nining atong nasod. Nga tungod sa wayan mga klaro nga mga trabaho nangustyada na lang intaon. Gibiyaan ang ilang mga membro sa pamilya bisan pa sa kabingaw ningadto sa uban nga mga nasod ang tuyo og tinguha nga makakita sila og igo-igo nga salapi nga ilang igasto sa panginahanglan sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Mao manggali nga para nako kini gibuhat ay ni Presidente Bongbong Marcos nga dili i-peace out ni ug unya labi pa gyud maayong isunod dayon nga katagaan og kahigayunan kining mga magbubuhat og mga traditional jeepney sa atong nasod. Tagaan lang natong modelo nga mo atong ipasunod nga anha na diha magkuha og mga bag-o nga mga klase sa mga jeepneys nga atong pabiyahion sa mga kadalanan nining atong nasod labi na diha sa National Capital Region. So, manghinaot ta, palipay ta niining pamahayag ni Presidente Bongbong Marcos nga dili niya i-peace out ang traditional jeepney. Paminaw ko, puwerteng lipaya sa mga kaigsuonan nato diha sa Manila, labi na kadto intaw, puwerte yung guula. Hapit na lang kada adlaw mag-strike aron nga maghimo og mga rally aron nga makakuha gyud sa pagtagad sa presidente o ubang mga opisyal sa nasod aron nga katagaan sa silang higayon nga makapabati sa ilang una-una. O kunya sunod gisugdan na sabdi ay sa laktod nga pagkasulti dunay giingon gisugdan na kuno pag hearing karon sa committee of the whole sa inonta sa RBH 7 nga gisugdan kagahapon adlaw Lunes. Ilang gisugdan ang pag hearing sa resolution o both houses number 7 nga iya sa Senado o iya sa Kongreso. Kay na duha magud na hinuon kining resolution of both houses. Ang number 6 iya resolution of both houses number 6 iya sa Senado. O ang resolution of both houses number 7 ila sa Kongreso. Pero dunay gamayng diferensya. Parehas kuno og tuyo og tumong pero dunay gamayng diferensya. Tungod kay lagi giingon ni nga ang pamahayag nga ni Jinggoy Estrada
nga na diha sa ilang resolution number 6 nga unsa nga ini kanang ug do na gali butasyon do na butasyon separately dili kay joint voting nga usahon ang pagbutar kay dako kay gayunan nga hiligsan sila sa 300 kapin ka senador o ka kongresista ug unya 24 ra ka senador munang hadlok sila mao nga ambot mulusot unsaon kasabot na ini kay muraman og ang pamahayag nga giluwatan sa mga kongresista nga ila man lang gisunod ang probisyon kuno sa Batakang Balaod. Wa man kuno mag-ingon dito, wa man kuno probisyon diha sa atong Batakang Balaod nga nag-ingon nga og joint resolution or dunay joint resolution nga ang butasyon separately. Wa man kuno na matod pa sa mga kongresista. Moabot ba nga magkasabot sila murag akong gitan-aw nga murag layo sa tingali gihapon sa kahigayunan sa mga ang mahitungod sa increase nga usa ka gatos nga murag ang lain ang sa Kongreso lain ang sa Senado ang sa Senado usa ka gatos ang sa Kongreso 150 o di ba 350 ambot ato ning paabuton og do na bagyo kasulbaran kaya unsa gi maabot niining hearing karon diha sa committee as a whole kay committee as a whole sa resolution of both houses nga gisugdan kagahapon. Doon na kuno'y daghan kayo nga mga iimbitar nila nga mga inila nga mga constitutionalist, mga inila nga mga legal expert nga ilang giimbitar nga makahatag og klaro nga eksplikasyon og opinion mahitungod sa conflicting version unya niining duha ka resolution of both houses number 6 o number 7. Okay. Sunod nga tinagsip sa balita nga atong gihisgutan nga napunit karong adlaw mao kining giklaro ni Vice Presidente Duterte nga mao say Secretary of Secretary sa Education. Iyang giklaro ni Vice Presidente Duterte nga dili kuno makaapekto sa learning process ang gap sa pagbalik sa karaang pitsa sa pag-abli sa klase. Kay lagi sa gihisgutan karon ang sa ato naghisgutan pipila na kasi adlaw nga milabay nga ang closing karong tuiga 2024 to 2025 nga closing sa education sa edukasyon sa closing sa klase Mayo 31. O unya lagi balik na ta sa karaan nga opening of classes nga Hunyo o unya ang sira Marso. O unya matud pa dire giklaro na kay do na magoy kahadlok ang pipila ka mga tigpaniid nga inuntang mga eksperto sa edukasyon nga tingalig makaapekto kuno kini kini kunong makaapekto kining kausaban. Mao niya matud pa ni Vice Presidente Duterte, Sara Duterte, nga mao sa chairman sa Committee on Education, nga dili makaapekto sa learning process ang gap pagbalik sa karaang pitsa sa pag-abli sa klase karong Hunyo ngadto na sa Marso. O ngunya ang ni ay say sunod nga atong nakuha nga pamahayag. Mao ang pamahayag sa mga senador. Naninindig may barog gid sila sa ilang mga naninindigang mga senador na nindigang hindi dapat madaliin ang pagdinig o pag-aprobar sa tsatsa. Sa ato pa ang baruganan sa mga senador lahi sab sa baruganan sa mga kongresista nga gusto nilang dalion ang inunta pagpalusot niining tsatsa
adalion nila ang paghearing sa tsatsa o paghearing o pag-aprobar sa tsatsa. Samtang ang mga senador ni barog nga dili maayong dali-dalion, maayong nga tun-an pag-ayo ang pag-aprobar o ang pagdinig o pag-aprobar sa tsatsa. O niya, manghinaot lang ta nga kini bang murag nagkasungi gyud nga mga opinion o pagtuo sa atong mga magbabalaod sa Senado o sa Kongreso. Do na ba untay gyud inunta somebody up kundi mangani si presidente kinsa ba kaha nga mga kaigsuunan nato kung mga dagko nga mga opisyal sa nasod nga mo mediate magpatunga aron masulbad kining dili bayong panagsabot sa dili makasilabot nga mga senador o mga kongresista. Kay ang sa mga senador hinayon man ayaw ta pagdali-dali ato usang tun-an og maayo, pero ang sa kongreso gusto man silang dalion gyud ang tsatsa. Gani gusto nilang sayoon dayon ang plebisito. Pero ang mga senador o ambot hasta sa presidente kuno mas gusto man nga dunganon ang plebisito sa eleksyon sa 2025 kay aron makamino sa gasto. Hala. Mupadayon ta amang hinaotag haim mulusot niini. Manghinaot sabta nga kining dili nila panagsabot sa Kongreso ug sa Senado katagaan yun og kasulbaran ug dunagi mubarog nga mupatunga niini. Okay, sunod nga atong nga napunit nga balita nga medyo magbantay kay matud pa pamahayag kini sa Comelec. May warning ang Comelec ato ragoning puniton kining balita nga atong napunitan sa ina ba to kadiyot kayo ha kay murag gikuyawan sab ko di ara sa tinagsip sa balita nga atong nadawat karon mao nga matud pa dire gusto kuno ang gustong mo kandidato sa midterm election 2025 gibalaan sa Comelec, gipahinumduman sa Comelec. Niya matud doon na tayo napunit nga balita matud pa dire. Politicians, parties gipabantay sa batok sa mga scammers. Unsa man ang scammers kini tig-takes o mga bot-bot no. Kining mga tig-takes o mga peke nga mga balita. May kining mga scammers nga tigsabuwag sa mga balita nga mga dili tinuod ug unya lagi kadaghanan gusab dining mga scammers karon mga sinwilduan man niining mga nag-ambisyon og posisyon sa kagabuhanan labi na nga nagsingabot na niining umaabot nga eleksyon. Okay, balik kon ta to ha kining pamahayag nga warning gikan sa Commission on Election. No less than Chairman George Garcia. Matod pa diri sa napunit natong balita. With the midterm election nga mga bisag usa ka tuig pa ang still more than a year away matod pa. Fake offers. Piki ka mga paghandiyag pagmanipulate kuno sa poll sa result sa eleksyon murag dagti kadaghan matud pa kini sa Commission on Election. Nakamonitor sila kuno nga duna kuno'y daotang intensyon nga duna kuno'y mga grupo nga dunay daotang intensyon nga nagsigig suroy-suroy kuno karon sa nasod ug unya naghimo og mga deceitful offer, mga binuang mga hanyag nga kini kun dunay mga tawo kuno nga makasulti sa Comelec provider matod pa ni Comelec Chairman George Garcia. Sa ato pa matod pa ni Comelec Chairman George Garcia magbantay ta
kay dunay mga tao nga nagsige nagsuroy-suroy ug unya maayo ra bagi kuno na silang musulti ug unya mingon nga dunay mga binuang gi-offer nga sila makasulti kuno sa kumilig provider. Sa ato pa hasta kini kumilig provider nga bag-ong gipalit unya gikan sa Miro sa kumilig masultian sad parehas niadtong unsa katong nga provider sa eleksyon sa mayaging nga gigamit nga matud pa ni kanhi presidente Digong Duterte limbungan. Unya mo nang wa na magamit karong eleksyon na. Garcia said these unscrupulous individuals are asking exorbitant fees in exchange for manipulating election results in just 5 minutes. Sus, no? Sa ato pa, matod pa ni Comelec Chairman George Garcia nga kining unscrupulous nga mga tao, kining mga limbungan o mga maro nga mga tao nga nangayo kuno og exorbitant nangayo og dako nga kantidad ug unya bawas niya na ilang muhimo silang ilang usbon kuan tingali in exchange for manipulating the result in just 5 minutes. Sa ato pa ug unsay resulta sa eleksyon sa 5 lang ka minuto ilang mausab na basta in exchange sa dako nga kantidad. Mao ni ang pamahayag ni Comelec Chairman George Garcia. Kini kunong scammers are now operating in various part of the country. Matod pa sa Comelec Chief, matod pa ni Garcia. Nga kini kunong mga scammers karon, kining nagsuroy-suroy na kuno sa ubang mga dapit sa atong nasod, ug unya ni anana matod nagsuroy-suroy na nag-operate na sa nagkalain dapit sa atong nasod, matod pa ni Garcia. Mao nga this is a warning kuno to all candidates and government officials. Ayaw ta pagpaminaw, ayaw pagpakigsulti ni ining klasiha sa mga tao. Si Garcia midugang nga kini kuno nga mga tawhana are making false promises and the Comelec would not hesitate to have them arrested and prosecuted. Kining mga tawhana di lang hibaw-an nga sila ipadakop o makihaan matod pa dili siya managana matod pa ni Chairman Garcia. Mao nga kining warning sa tanang mga kandidato o ubang government officials ayaw ta pagpaminaw niya ng ilang mga istorya nga suod lang sa 5 minutos mausab nila ma-manipulate nila ang resulta sa eleksyon. There is no truth to claim that election results can be manipulated with the help of Comelec information and a technology department and the new automated election system provider Miro System Limited, matod pa ni Garcia. Matod pa ni Chairman Garcia, nga dili tinuod ka ng giingon nga ang election result ma-manipulate kuno pinaagi sa pagtabang sa Comelec Information and Technology Department ug kining bag-o nga automated election system provider Miro System Limited, matod pa ni Garcia. Nga Miro, M-I-R-O. Sa ato pa kini karong bag-o nga sistema dili kuno ni ma-manipulated, matod pa ni Garcia. Mo nang gitambag siya na ayaw mo pagtuo kay gibinuangan lang po og antuyo ni ana nga makakwarta sila. Last week matod pa sa miaging semana ang Comelec mideklarar sa joint venture sa Miro System Co-Limited Integrated Computer System, St. Timothy Construction Corporation and Center Point Solution Technologies Incorporated as the winning bidder for the pole automation system with the transparency audit count fast track project. Bag-o na gyud ay ang gigamit nga bag-o na ang kompanya ug bag-o na ang sistema nga gigamit iya na sa Miro System Limited, matod pa ni Garcia. So kanang gi-warning nila
dan magbantay ta nga kadtong mga nagplanong mudagan ayaw ta pagpaminaw kay daan na magunsay uban nga siguro gusto magyud laging mudaog. Gusto magmudaog mao nga ug na ay sayon nga paagi kadto parehas gud niadtong giingon nga sa miaging mga eleksyon nga unsa katong nga sistema unsa ba gito nakalimot naman lang ko ang sa miaging sistema nga murag kahunghungan lang kuno to nga mauna na kining wa pagali eleksyon mulalay giingon nga ang uban kuno in taon perti pang kampanya pero ang uban nga mga kandidato nga nakapahamutang na sa pundo wa na sitting pretty na kay wa pagali mag-eleksyon daog na. Pastag paita. O niya, okay. Tiwason taning nahabilin nga pipila ka tinagsip sa mga balita. Ligaw dire. Kongreso gigamyan sa 100 nga wage increase nga gilihok sa Senado. Mao lagi ni di ba naghisgot man ta dili palandugay nga lahi ang sa Kongreso kay 150 or 350 ang ilang gusto nga i-increase sa sweldo. Kanya ang legislated nga naaprubahan na sa third and final reading sa Senado usa ka gatos. Ang mauna nga nakaingon ko nga tingali wa gyud kahigayunan nga mulusot pa ni kung mahinayon bagay ning increase nga usa ka gatos. Mao nga bot og naminaw kamang karon wa pa dan mauna ang sitwasyon, mauna ang nakuha natong impormasyon. Ug unya kini nindot ni kay ining balita para sa mga senior citizen labi na gyud sa mga centenarian kay ang centenarian siguro man ang ila pareha kang Juan Ponce Enrile kadawat man dayon siya pag abot niya sa edad o sa kagatos gitunulan man dayon siya sa 100,000. Unya matud pa nining nakuha natong balita gipirmahan na ni Presidente Bongbong Marcos ang balaod para sa 10,000 cash benefits para sa mga nag-edad og 80 pataas. Gipirmahan na kuno ni PBM. Sa ato pa 80, 85, 90, 95. Every 5 years ako nga nag-80 na unya pa ko tingali makadawat sa pagka-85 no nako. Kay karon nga 80 ko og mulusot ting balaura maayo unta og kami nga naka-80 na maayo unta i-apil sa mi paghatag diha na. Og naminaw man tong akong mga kahigalaan nga nag-80 na og parehas nako nag-80 na sa Purya Buyag sa Kaluoy ni Botala og unya maayo unta og iklaro sa implementing rules and regulation unya niining balaura nga kadtong naka-80 na gyud kay milusot ang balaod karon man nga niining tuig nga 80 ang edad sa usa ka senior citizen makadawat sab siya sa 10,000. Manghinaota balikon ko ha mga partner nga senior citizen mga ang balaod nga maghatag og 10,000 cash benefits sama sa mga nag-edad og 80 pataas gipirmahan na ni Presidente Bongbong Marcos. Pasalamat nato kang PBM. Unya kining dugang sa kuno benepisyo sa mga lulo ug lula ka ipinagmalaki kuno nga gipalusot sa Senado ila sab ning gipagarbo sa Senado. Ang boto pagka ko makakuha og detalye mahitungod niini ato nya ning hisgutan kining sa mga lulo ug lula. Kay kita kami mga senior citizen nag-edad ng 80 dugay naman sang lulo. Ambot di baka buparihas na nino kay murag lain-lain magud ang napunit nato nga balita. Sunod rollback sa gasolina, diesel ug kerosene i-implementar kanan okay na sugod karong adlaw. Murag ang rollback murag uno Gs bato ang sa
kapimpisos ang sa gasolina. Unsa ba wa na kayo ko o unya murag dunay ang lain ang sa diesel, lain sab ang sa kerosene. Mao nga hinaot unta nga kamong unsa nga nini magpatubil og inyong sa gasolina, magpalit pa og gas o diesel. Dan kamo na lay pangutana dito sa gasoline station o pilag yun ang rollback, pilay gius-us. Pero ang akong nabatian, murag kapimpiso. Karon di ay, padayon nga magdebate ang mga kongresista o mga senador. Mahito, matod pa dire, mga kongresista nagdebate tungkol sa resolusyon o vote houses number 7. Mga leader sa Kamara, ilang giusab ang ilang pasalig nga ang ilang ragyong usbon ang economic provision sa atong 1987 Constitution. Why lain? Why politika? Salamat kayo og inyo nang tumanon makalipay na pag-ayo sa mga kaigsuunan sa nato. Labi na ako sa mga dunay nag-text. Uyon kabagyo din in chat-chat. Ako, imbi at tungod kay ni amang ko sa media, ang ako lang ikaingon nga kutob sa mga proposisyon nga atong gitanaw nga mo inyong muri down nga ang katuyuan og tubong para sa kinabag-an sa lungsuranon, ako pabor ko. Pero kung para lang sa personal o sa katuyuan sa pipila sa mga leader pasayloa nga dili sa kumuban. Mao nga hinaot unta nga kining atong mga hisgot-hisgot din hining atong panginlabot hatagan sa unta og taas-taas nga medyo pagtuon niining pipila nato ka mga napinili nga mga leader labi na kung mahaabot sa ilang dunggan ang mga huna-huna o opinion nga gipadangat sa mga yano natong lungsuranon. Okay, mura wa naman tingalita, wa na inyong balita kon context nga angayan pang atong hisgutan. Murag humana ang mga tinagsip sa balita. Ni ay ako gustong paambitan kay ako doon na makoy daghang mga apo, no? Unya ang doon na nakasakoy mga apos tuhod. Wa patay apos tuhod? Wa pa di ay. Mga apo pa lang. Sa ato pa, ni ay balita good, gikan sa mga eksperto. Matod pa ang uluhan na iyang balita nga nakapa-interes nako kay para buot sa kong mutabang nga makapadangat tag mga impormasyon nga makatabang sa atong mga kabataan. Too much sweets can harm kids learning intelligence, matod pa sa eksperto. Sobra kunong tamis makadaot sa panabot o pagsabot sa mga kabataan. Matod pa dire, consuming too much sweet can impair children's learning ability and intelligence. Matod pa sa neurology expert. Si Dr. Mitchell C., usa ka child neurology specialist, mitambag sa mga ginikanan nga ilikay ang ilang mga batan-ong nga mga kabataan nga too much sugary food, paghatag og mga pagkaon nga too much sugary food, kana sobra nga tamis nga pagkaon. Matod pa dire, make sure to reduce sugar level among infants and young children. Ug mahimo minusan ang sugar level sa mga batan-on o mga kabataan. Kay nakita ko no nga sa sobrang paghatag sa tamis ngadto sa mga bata naka-apekto
doon na kuno'y dili maayong epekto sa iyang abilidad sa memory kanang pagkahinomdom matod pa ni si sa recent Department of Health Media Forum. So sa ikaw nga naminaw kanako karon nga nanay, ikaw nga naminaw karon kanako nga lula o lulo. Tabangi daw ang atong mga kabataan sa sultian nato nga dili kayo magsigi og kaon og niya ng mga tamis. Matod pa ni Dr. C. She noted that young children with high quality diet have better brain development as they grow older and compared to those who consume sugar, food, and have unhealthy diets. Kadto kuno mga batan-on nga nagkaon og mga higher quality diet doon na kuno'y maayong better brain development, maayo kuno ang dakaw sa ilang utok ug unya ikumparar nimo ni adtong mga bata nga ni consume og grabe katamis unya dili unhealthy ang ilang kanunay gikaon sa di mag-usab ta di manato makumparar kay ang pagkaon sa mga dato do na manggoy mga gitawag nga kanang dietitian nga magtatambag nila kita in town sa mga pobre ug unsay na ay available mo man ay atong kanon ra kay makapili maguta dili kadaghanan sa mga pobre dili makapili ug unsay na sa lamisa matud pa ni ining akong siligan nga si Ponso ug unsay na sa lamisa mo nay atong harbaton unsay harbaton siya mo'y atong kanon magsigi kag una-una niya nagwa diha pero bitaw pura komedya manghinaota nga kinitambag ni Dr. Mitchell C. usa ka child neurology specialist ato ning paminaw nga ikaw ug doon na kay apo dunay anak ayaw palabii paghatag og matabis nga mga pagkaon kay kana di ay makaapekto matod pa doon na kini epekto sa learning ability o sa kanang memory kana bang kadiyot dili dali makahinumdom no sa ato dunay depekto sa memory niya so manghinaota nga kining napunit nato karon nga pipila ka impormasyon labi na gyud sa atong mga kabataan makapalipay unta sa atong pipila ka mga kaigsuonan nga nagsunod ining atong tulumanon. Okay. O unya hain ani. Wa naman ta. Sunod. Wa naman sa day oras. Uy, Isus. 3 minutos naman lang. Hang tulugma sa samantak na ni Bogyapong istasyon. Kining inyong higala Chuchi Pipito. Uban sa akong partner si Hitler Taoy o sangahan sa among station manager si Doreen Winky Pipito o ni Engineer Boyat Pipito. Kami magpasalamat sa inyong pag-uban ka namo karong buntaga. Thank you. O gidaot nga si Batala magkauban ka nato kanunay. Good morning. Yes, good morning Sir Chuchi o good morning mga kalungsuranon. Magpasalamat usab kami karon sa mga nag-view o nag-like sa ato live stream. Ngadto kang Lanix Lumba, kang Joaquim Sakay, kang Monico Albarico, kang Chirel Dumagsa, kang Mamarian Pipito Bubing, kang Windel Pipito, kang Saniboy Bagsi Kilay Las Cunha, kang Cesar Sakay, kang Edwin Codelia, kang Ma'am Doreen Pueblito Pipito, kang Armito Paluma, kang Bobby Manawataw, kang Joel Rosal, kang Vivian Pitugo Donairi, kang Mark Hospital, kang Gisabel Cyril Augusto, kang Robbie Espina, kang Ninita Dumido. Daghan kayong salamat ug sa mga mubyo pa ug mo-like nini atong programa. Maayong buntag mga kalungsuranon. Okay, salamat kayo sa tanda ng mga nag-view nato karong buntaga. Thank you kayo. Og doon na manggali mo yung mga huna-huna diha kung mga opinion. Kabuot ninyong ipabati, ipadangat lang na, i-fix lang na din hining atong istasyon. Kaya mo ginang tagaan sa taas-taas nga paoras. Amo yung ipabati ang imong huna-huna. Kaya nga atong tuyo og tubong
ang panagbayloay sa mga maayong una-una sa isyu nga atong gitratar. Makatabang kayong dako pagiya sa pipila nato ka mga tagpaminaw sa ila sa angayan nga buhaton. Gani malipay sabta nga kining mga nakita nato sa mga ni ITIX nga nakalimtan ako no matod pa niya may kahigayunan ba nga inon ta mulusot yun kining 100 nga wage increase nga gipalusot sa Senado. May kahigayunan pa matod pa ni Muloy. Well, Muloy, di kayo ko makatagano kay video lahi-lahi manguni lahi ang ideya sa Kongreso sa ato mga kongresista lahi sad ang sa mga senador. Ambot o kining ni gilusot na Muloy nga unsa nga nining legislated wage hike sa gipalusot sa Senado, mahimo ba ni nga gamiton aron pag-implementar niini. Dili ba kay ang naandan god pinasikad sa atong naobserbahan kinahanglan bang yun nga ang Kongreso ug ang Senado indon taparihas og una og tumong kung pananglitan unsa man nga balaodon ang ilang ipalusot. Kay gani og dunay gamay nga panaglahi sa mga probisyon sa mga pagparehas nga balaod nga ilang gipanday indon ta pangitaan manig paagi nga mahusay diha sa bicameral committee. Mao manggali nga manghinaot lang ko Muloy ka kining tanan nga mga kalihukan karon nga nahitabo no moabot yun nga dunay iyang kasulbaran kay pastilan og dili wa kita ambot asa padung na lang gining atong nasod ug mauna malagi na nga dili magkasabot ang atong mga opisyalis kay og dili magkasidabot magkabingdi ginipirme ambot unsa ka hapay paabuton pa nato nga kaayuhan. Manghinaot lang tatabangan nato pag-ampo kining duha labi na gyud og kini karong problema nga atong giatubang kay sa ako nakita murag ang taas gyud nga pagtagad ilang gihatag karon mahitungod lagi sa tsatsa pag-usab gyud sa atong provision sa economic provision sa atong batakang balaod. Amang hinaot lang ta nga eventually sa hinay-hinay makakuha ba inyong ta makaabot basab ngadto sa huna-huna o balatian sa atong mga magbabalaod ang sentimento sa mga yanong ng suranon. Nga usa-uwi, palihog lang. Nisalig bininyo, mipili bininyo. Kaya nagtuumi nga ang inyong dadon diha sa balay-balauranan ang mga huna-huna sa gagmay, sa kinabag-an sa mga nagsuran. Dili ang inyong personal nga huna-huna. Dili ang personal niyong damgo o tinguha. Kay sa akong among na obserbahan sa mga mausay obserbasyon ining uban amo nga gani Muloy panghinaot ko nga mutabangan ni nato pag-ampo nga inyong taba dili ba magkasungi sige kining huna-huna og opinyon sa atong mga magbabalaod. Maabot unta ang higayon nga magkasabot na ni sila kay aron mulusot na sad ang mga maayong mga ideya o huna-huna para sa lungsod. Para na gyud nato intaw mga gagmay lungsuranon. So hangtod ugma sa mantak na ni Bagyapong istasyon, balik ko nako salamat sa inyong pag-uban kanamo o hinaot nga si Batala mga uban kanunay kanato. Magportiher usab sa atong mga mahal sa kinabuhi. Good morning.